Tanaw na to karon kung unsaon pagluto kining tilapyang pinirito nga gitawag og escabeche sweet and sour. Tanaw na to karon mga higala. Una mga higala, pirituho na siya. Ug human mapirito iandam ang mga lamas sama sa bombay, luya, ahos og carrots og bagyo beans. Ug human niana ilunod dayon ang bombay og ahos. Karaw-karawon dayon na siya. Karaw-karawon nga ra ka simple magluto og escabeche. Ug human niana isunod dayon pagbutang ang luya. Ug human sa pagbutang karaw-karawon na pod dayon na siya para munindot mosyapol ang mga lasa sa lamas. Ug isunod dayon ang carrots ug human niana karawon na pod na siya para munindot muhalo ang ilahang lasa. Ug human na ibutang dayon ning tuyo. Ug human sa tuyo butangan dayon na siya og ketchup. Ug human sa ketchup butangan dayon na siya og paminta nga gisulod sa plastic. Ug human na butangan og duha ka tasa nga baso nga tubig ug isunod dayon ang gawgaw o cornstarch. Ug human niana karaw-karawon dayon na siya aron nga moapot og ibutang na po dayon ang bagyo beans aron mohumot ang sabaw. Ug human na ibutang na po dayon kining asin ug unya ibutang ang suka. Ibutang na po dayon ang mga pinirito nga tilapia ug bali-balihon para ang lamas musunop sa kailadmang mga bahin sa tilapyang gipirito. Ug human ni ana humot na kaayo ug tan-awan ninyo baayo kung unsa kanindot ug labi na kung talawan nimo ni kung unsa kalami kini nga maong escabecheng tilapia. Ug luto naman sulayan dayon kini sa paghukad ang katuyuan aron nga kini kaunon. Sulayan ninyo kini pagluto makaingon lagi mo kini mao ang pinaka